Okay, mayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kini sa makasayuran, mga pasidaan o mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, magampo kita mga higala. Atong ngayon atong edukong atong maulo magampo tas Ginoo. Amahan na mo nga nas kahitasan sa mga langit nini nga gabi o Dios. Nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo nining lain na usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron kami makapamati magatuon sa imong mga bililhon nga mga pulong. Nining gabi una among gipangayo kanimo sa pinasahi nga samtang magatuon kami sa imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong igahatag sa matag usa kanamo aron ang pulong nimo among masabtan o maaplikar sa tagsa-tagsa namo kinabuhi aron kaming tanan makahimo sa pagkinabuhi subay sa imong kabuton aron mga andam kami sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Nagaampo sab kami kanimo o Dios sa pinasahi niini nga radio station hinaut pa nga ikaw magahatag og maayong kondisyon sa kahimanan niini aron sa inyo niana mahimo sab kining instrumento sa pagsabwag sa imong mga pulong sa kahanginan. Amo sang giampo tungod kay doon na kay mga anak nining gabiuna nga na silang puloy-ana nag-antos sa mga balatian ang uban na sa mga tambalanan. Naghangyo kami o Dios nga hinaot pa imo silang duaon nining gabiuna. Hika pa ang ilang panglawas og panalangin ang mga tambal nga ginainom din makahatag kini gahom aron sa pagtangtang usab sa ilang naglain-laing mga sakit og mo'y among gihandom nga kon samtang kami nagpaabot sa pagbalik ni Ginoos amo untang mabatnan ang himsog nga panglawas. Nining takna o Dios doon na sad kay mga kaanakan nga adunay trouble diha sa pamilya. Unay mga financial problem ug uban pa nga mga suliran sa kinabuhi. Tungod kay ikaw man ang Dios nga makahimo sa pagtabang sa unsay among panginahanglan. Amo silang gitugyan kanimo hinaut pa ikaw magsangkap sa mga pagpanginahanglan. Og naghangyo kami kanimo giyahi ang matag usa namo karong gabiuna kini among gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoos nga among manuluwas. Amen. Okay, maayong gabi no sa tanan kutob sa naminaw karon sa ato nga broadcast o naglantaw sa atong FB live or sa atong live streaming. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John sa dili pa ta magbasa ng sunahan. Brother John. Okay, dagang salamat Brother Levo. Well, mga higala, welcome din sa atong programa. I'm very sorry nga medyo na late o gamay tungod sa mga circumstansya sa ato nga mga lakaw, no? So, salamat nga, welcome mo. Nalipay mi nga hangtod ining mga taknaa sa gihapon padayon kamo nga nagasubaybay dinhi sa ato nga programa. Well, ato ning basahon ato ning tanaw ni okay, si Uncle Tony sir naglingo-lingo gyud siya, ingon niya nga wa ra gyud gihapon di ay matumong sa insakto ang uban nga mga tinuohan. Kanang Biyernes gihunahuna nila na nga sakto. Kanang Domingo gihunahuna nila nga sakto. Sakto ka nga ang kabubuton sa Ginoo naa sa Sabado, wala sa Biyernes ug wala sa Domingo. Okay, salamat kayo, no? Well, ato paning padayon nagbasa. Karon kay naan na discuss na bulgar naman gyud na sa kahanginan pastor. Siya ro naman pod ang mga tao nga naminaw og di pagihapon sila mo conceive nga ang ila karon nga gitungtungan
usa ka pundok nga kaaway di ay sa atong Dios ug nagtuo pod sila nga iya sa Dios. Okay, daghang salamat. Well, matay basahon. Hehehe. Maulagi na sigig ampo, sigig simba, alagad kunos Ginoo, unya nagsupak ra di ay sa kabubuton sa Ginoo, muangkon pa nga born again, unya di ay together again, murag si Edie Peregrina. Hehehe. Salamat sa pagbasa, sir. Okay, last text nga ako nga basahon, sir. Pangutana ni. So dili lang usata. Well, so Brother Libby, ato nga sa dili pa siya magbasa og pipila ka mga text message sa iyong cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo sa malili diha ang atong monitor aron atong may baluan kung diing dapita o lugara dapita mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So atong gina-welcome ang tanan nato nga mga listeners sa radio og mga viewers sa Facebook, no, sa bisan asa nga part sa kalibutan karon. Kamong tanan kinasing-kasing namong higala nga ginapanimbaya o gina-welcome mo namo dinhi sa ato nga programa. Maguban-uban ta hangtod karong alas 7 din atong pagasaluan karong taud-taud ang mga pulong sa atong Ginoo. Kung namoy mga importante nga mga mensahe diha, mahimo nga inyo na nga ipadala diri higala aron atong mabasa pwede sa among mga number ni Brother John nga among gipahibaw nga kanunay ninyo, o pwede ari sa atong comment section mga higala sa DYCM Bugo Adventist, no, aron atong matagad. So alang sa atong mga follower, mga viewers, mga listeners, ato palihog nga i-share ngadto sa ato mga friend ang ato nga program para nga daghan sad nga makahilaan nga makatan-aw sa ato programa, daghang mga tao nga makasabot og mahayagan sa mga pulong sa kamatuoran. Okay, ato na ning sugdan pagbasa, no, nya palihog, no, di nato kalimtan sa pag-share karong gabi na. Ato ning sugdan pagbasa ni si Imelda Osabel Boratso. Mayong gabi ninyo diha, Brother John o Brother Libby. Naminaw na pod mi diri sa Buayahan, Midelian. God bless. Salamat kayo, Sister Imelda Boratso, no? Good evening, Diyos Buayahan, Midelian. Okay, salamat Sister Imelda. Murag si Sister Imelda mura og apil man tingali ning nabautismuhan sa diha nga naka-crusade ta diha kay daghan man tong mga buratso nga bautismuhan unya o ayahan man sadto murag apil ni si Sister Imelda. Atong crusade nimo sa Buayahan ba, John? Panahon pa to ni Pastor Larry Paduhinog. Murag nagaadto ko adto. Yes, oo. So salamat sis sa inyong pagsunod nya. Kumusta mong tanan diha uban sa inyong mga silingan, no? Salamat sa pagpaminaw sa ato nga programa matag karon ug unya. Okay, anya iyang giampo nag-send siya og kamot nga nagpray og heart. Kanya niya pod si Roger Noval de los Santos. Mayong gabi, Kuya John, Kuya Libby, inyong suki tigpaminaw. Kanya nag-send siya heart. Salamat sa kay suki nga tigpaminaw kay usa man sa gid ni sila sa listener sa ato nga programa. Sa ni bunga. handle tas ilag Bible study. Daan naman ni sila gyud nga nagpaminawan sa programa unya. Ang unang nakadiscover ani gid sa ila si Pare Remy Sigarino, no, kay active man ang ilang small group unya. Active sad si Pare Remy mo gamit siyang bulsa kay kanang iyang sakyanan sulo man na niyang gasolina sa panahon nga hakut-hakuton ang mga inunta manambong tungod kay active man ni ang ilahang grupo sa small group. Okay, nag-send siya og heart ni apod si Meliod Silasol. Nag-send pod og heart og tulo ka kamot nga nagpray. Anya niya pod si Sister Alma Mahait. Ang iyang mensahe, good evening to everyone. God bless you all always. Madam, salamat sa iyong pagpaminaw diha. Kumusta ni
Brother Inting nimo niya kumusta mga kabataan diha niya kumusta pod kang kakang may gabi ninyong tanan diha sa Daha Diot sa Isidro Leyte. O niya nag-send po siya og heart og kamot nga nagpray. Okay, mo padayon ta mga higala ato ning puli-pulihon laglili arita sa pikas nga screen ato ning tanahon, ato ning basahon mga higala. Okay. Ato ning tanawon ng pikas. Okay, dira atong tanawon eh. Aritas mga nag-send og heart og nag-send og nag-like sila. Niya si Ginny Rama Fermin, Ronelo Itang, Rufino Moreno, Alma Mahait, niapod si JP Advent or Sir Jerome. Maayong gabi na diya, sir. May Uban sa gabi family. mo sir. God bless you and your family. Thank you so much sir sa pag-view sa atong program. Niapod si Erlinda Nire Estaura, Marlon Federicos, Joseph Pepito Baring Estor, Abner Dualio, niapod si Meliod Silasol o Roland Nere Ginon. Arita sa nag-send og heart niya si Jimari Kalapuan, niapod si Lynn of Keria, Chari de la Cruz Nugas, Kinesilin of Korea, Brother Libe, sa Langob, kinatarkan man ni asawa ni Dong Mondel, Banggalisan, kung dili ko nasayop, no? Correct me, Sis Lynn, if I'm wrong. Kunya, salamat sa kanunay good nimong pag inunta gifeel na mo nga you are a part of this program tungod kay gabi-gabi gyud murag si Brother Ronilo Itang, no? Thank you. Okay. Niasad si Merifuel Vargas, solterong Adventista. Niasad si Roland Neri Ginon, Burns Katakes, Joan Mingo Goliemas. Ngayong gabi nyo diya dong. Niapod si Basilio Tero, Notarion Jr., Roger Noval de los Santos, Emelda Borazzo, Nunahani Monterde Punay, o Brother Nelson Bersero. So muna ito nakita mahigala o niya ato pagdating tanaw ning mga kaigsunan nga nakikuban nato karon. Ato ning tanawon niya si Brother Rufino, nag-send siya og kamot nga nagpray og duha ka mga heart. Niya as Brother Ronelo Itang, maayong gabi kanyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan tigpaminawan ni ining programa og sa mga nagdiyo karon, God bless sa tanan. Okay, mao ni atong mga nakita ni pagyod. Maayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners. Salamat Kuya Libby sa pagbasa, amping mo always, and God bless. Niya nag-send siya og kamot nga nagpray og mga hearts. So thank you kaayo. Niya pagyod si Lane of Keria. Maayong gabi ninyo Kuya John. Okay, mao ni ato mga nakita mga higala nga naglantaw karon nga gabi sa ato nga programa. Niya si Brother Roland Ginon ang iyang mensahe. Brad Libby o Brad John, ayong gabi kaninyo, ilabi na diri sa Metro Manila o diha sa Visayas o Mindanao o sa kaigsuunan. God bless. Okay, God bless also Brother Roland Ginon. Salamat kayo sa imong pagpakikuban. Okay, salamat diha sa Metro Manila, ano, doon ako'y ka-text kaniyang daghan masagid pud midring na minaw, pero gamay ra ang mag-text diha sa inyo, igo lang mamati, igo lang mo tan-aw. Ko sige, okay lang na, ang importante nga naminaw nagtan-aw mo.
Okay, niapoy Misay, good evening to all. God bless always. Sir Linda Istaura. Okay, maadto ta higala so paday nato lang basahon po isal o talang unya ang inyong mga mensahe nga mahidangat dinhi. Ang panahon akong ibalik kang Brother John. Okay, lagi salamat Brother Levi. Adto ta sa kanana ang gitext dire murag ingnon ta na lang reaksyon pero ato ra gyapon murag manig pangutan reaksyon unya pangutan na murag kanana ang doble ni ang kuan ni ang gitext ni sani kay Brother Danny Oplas, no? Brother Danny Oplas, daghang kaayong salamat unya nalipay kay ko sa imong balita nga dugay ra gid kang nagsunod na minaw sa tong programa ug unya matud pa nimo nga medyo nakontrahan ka og gamay karon sa nagdala sa inyong simbahan tungod kay wa na ka manimba unya gisultian ka sa inyong leader nga sa sigig paminaw nagpatintal kagud hinuon sa mga yawa. Aw si Kristo sad brother nakakuan man na Brother Oplas, no? Nakakuan man sa dana, nakaranas pod nga siya gitawag og punuan sa mga yawa, Brother Oplas. So ayaw kabalaka may tungod ana nya salamat kayo unya padayon ni ra gyud ang pagpaminaw. Kung medyo nainitan ka man sa leader sa inyong simbahan kay ang gipasanginlan nganong di na kay ka manimba tungod kay nagpatintal ka sa mga yawa ang sigig paminaw sa programa. Unya ang Ginoo ra mo'y kamuntanang mga naminaw. Ang Ginoo ra mo'y mag-guide, magagiya sa inyo sa inyong mga desisyon, samtang may kahigayunan pa. Ang Ginoo mugiya mumando ra sa inyo og asa mo nga dalan mo subay. Okay, Brother Oplas, kining imuhang kuan dire, kining imong kuan ato ni tagaag pagtagad, no? Okay. Naaraman di ay na, sir. Ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Nganong mo gamit pa man mo og Bible. Mo ingon mo nga based on the Bible. Based on Jesus Christ unta. Salamat, sir. Daghang salamat Brother Oplas sa imo diring gipadala diring pangutana. Okay, naaraman di ay na ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Unya nganong mo gamit pa man mo og Bible, mo ingon mo nga based on the Bible, based on Jesus Christ unta. Okay. Salamat kayo kinini ang Brother Oplas, no, sa imuhang gipadala diring ingnon tanala pangutana o reaction ba ni ang amo lang diri kapag hatag ra gyud og aksyon nga hitungod niini. Yes, tinuod na nga kini nga programa based on the Bible ni kay ngano man kay kung dili mi magbase sa Biblia dako og kahigayunan nga ang among masulti ang amo ra pug kaugalingong panghuna-huna nga naabot. Unya ang Isaiah 55:8 nag-ingon ang maong bersikulo, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang huna-huna sa Dios ug ang huna-huna og dalan sa tao lahi. So posible gyud nga among matudlo ang huna-huna lang sa tao ug ang dalan sa tao kung dili namo ibase sa Biblia. Busa mo na hinungdan based on the Bible kay aron mapaniguro gyud nato nga ang inyong nadungog, ang inyong nadawat, ang among na-deliver na pabati sa inyo iya gayod sa Ginoo. Ngano man sa ikaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung mubasa ka sa The Living Bible, nag-ingon ang punto the whole Bible. So ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Busa bisan pa niana Brother Oplas nga nag-ingon mi nga kini nga programa based on the Bible, dili ka gihapon, dili gihapon nato na matagaan og negatibo nga komentaryo kay ang balaang kasulatan gituga sa Dios. Nakuha nimo punto, Brother Oplas. Then ang sunod ana nagingon
nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang rason o hinungdan ngano nga ang tao nahasimang karon sa gitudlo sa Dios tungod kay wa nila susiha ang kasulatan kung unsay gitudlo sa Dios dinhis bala ang kasulatan, kay ang ila ang gitudlo sa ilang mga leader o mga pangulo sa ilang simbahan. Kana bang mga gitawa og human interpretation ra gyud nga kung imong tan-awon gyud ni siya mura pug tinuod. Nakabantay ba mo sa kwarta nga tinuod o kwarta nga fake? Dili gyud na layo kayo. Ha? Magkapapariha ra gyud ang tinuod ug dili tinuod. Pero di gyud pariha, magkapapariha lang. Ingon niini ang paagi sa paglimbong sa yawa. Ha? Ang tinuod punan sa gulan ra sa yawa ug dili tinuod nga magkamaumao ra pod. Tanawa, tagaan tamog ehemplo. Sa diha nga ang yawa miduol kang iba didto sa tanaman sa Eden, nangatarungan ang babae nga sa Eva nga makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan ni anang bunga sa kahoy na sa taliwala, miingon kanamo ang Dios dili mi magkaon ni maghikap niya na kaysa adlaw nga mukaon kami ni ana mamatay kami gayon. So maunay gisulti sumala sa Henesis 3:3. Tanawa sa 4 unsay gisulti sa yawa, dili gayud kamo mamatay. Ang gisulti sa Ginoo, ang pasidaan sa Ginoo, mamatay kamo gayud. Pero ang pasalig sa yawa nagingon dili gayud kamo mamatay. Unsay inyong una-una? Layo ra baguning mga bahin na puntua? Dool ra. Mausab ni ang yawa. Ang kamatuoran iya ng tapatan o bakak nga daw tinuod yun po. Mura po og kamatuoran. Karon atong balikan kini. Nga moingon ka brother of plus nga based on Jesus Christ na lang unta. Maurag man na gihapon. Kay ngano akong balikan na kini nga ang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kung gusto gyud ta nga makasunod o magsubay sa iyas Ginoo, diri ta magbase magsusi sa kasulatan. Kay mo man gitugas sa Dios alang ang may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kay kung dili ka magsusi sa kasulatan, ang imong madawat kanang gitudlo sa inyong mga leader. Example, gitudloan mo nga si Kristo dili Dios. Ug imong kuhaon ang gisulti kay ang Biblia gituga man nga may kapuslanan sa pagpanudlo, kinsa man dinhi sa Biblia gikan sa mga propeta, gikan sa amahan ngadto sa mga apostoles nga nagtudlo nga si Kristo dili Dios. Wa. Pero nganong gituhuan na sa uban? Tungod kay ang ilang gitudlo sa ila mga butang nga wa diha sa Biblia gitawag unbiblical. So kining kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung ang kasulatan imong gisusi, ang natudlo des imo ang gitudlo sa Dios. Sunod alang sa pagpamadlong. Kung ang kasulatan imong gisusi, natural nagibadlong ka na ni anang sayop nimo nga gituhuan o gibarugan. Busa brother o plus kanang giingon nimo nga nganong mo ingon pa man mi na Armando Nazar, nganong mo ingon pa man mi nga based on the Bible, based on Jesus. Yes, tinuod na based on the Bible ni. Ngano man kay ang kasulatan gituga kini sa Dios. Mamatiira gud na ang Juan 5:39 unsay gisulti. Kamo nagasusi sa mga kasulatan. Tanawa, ang gisusi ang kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagin ini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon nya kalom na diha. Bisag tan-aw nimo, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Sa pagsusi sa balaang kasulatan, makaplagan nato ang kinabuhing dayon. Unya ipadayon nato basa nagingon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan nga ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Mao na nga kini nga programa dili ninyo ma-question kung moingon mi nga based on the Bible. Kay ang Biblia, ang balaang kasulatan, nagpamatuod mahitungod kang Kristo. O kini o, tanawan ninyo ni,
Kung sa Tagalog pa, unawain ninyo. O, tanawa, ikaduhang Timoteo 3:15. Ha? Nagingon. Ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo. Tanaw ha? Nakasabot na sa balaang kasulatan, nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Remember, ang pagkaluwasan dili pinaagi sa Biblia. Ang resulta ra gid dinhi tanawa raw, ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Busa kini nga programa nagtudlo nga ang kaluwasan diha lamang kang Kristo, wala diha sa relihiyon o uban pang mga bahin. Ang kasulatan naa kang ang kasulatan nagtudlo mahitungod sa kaluwasan diha sa pagtuo kang Kristo. Ang kini nga programa nagtudlo nga si Kristo mao ang atong kaluwasan, si Kristo ang atong manluluwas. Kinsay nagpasabot o nagpamatuod niya na ang balaang kasulatan. Busa aron mapasabot ka ug matudluan ka diha kang Kristo, susiha ang balaang kasulatan kay matud pa ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Busa dili pinaagi sa relihiyon ang tao maluwas, kundi pinaagi kang Kristo ug unya ang magpatunay, magpamatuod mahitungod ni ana mao ang balaang kasulatan. Tanawa unsay gipamatuod sa kasulatan kung atong basahon sumala sa buhat 16:30 ug 31. Gipamatuod tumuo ka kang Hesus, umaluwas ka og ang imong panimalay. Piman-i nga ang pagtuo importante kana ug ang imong gituhuan si Kristo kay maunay makaluwas nato. Buhat 4:12, wala nay lain pa nga ngalan o busilong sa landong sa langit nga pinaagi nini mga luwas kita. Pinaagi lamang kang Kristo ang kaluwasan diha sa tao. Pinaagi lamang kang Kristo ang tao makalaom siya nga siya maluwas dili diha sa iyahang relihiyon. Karon ang kasulatan unsa ni magtudlo ni ngadto sa kaluwasan. Kung imong basahon pagani ang gihisgutan magtudlo man ni ang kasulatan ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. O gunya kung atong tan-aw dinhi sa mga panahon sa una nga may nangakabig nga nangalagad diha sa Ginoo, wala man pud sila'y lain nga gisandigan o gisusi aron makita nga siguro og tinuod ilang gisulti. Tan-awa ang buhat 17:11 nagingon og kining mga Hudiyo mas mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Tan-awa ha? Ikaw magsusi man ka adlaw-adlaw sa imuhang cellphone kung naabay gichat sa imo, naabay gitik sa imo. Magsusi sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha kanila. So imong maila, mahibaluan mo nga ang mga butang nga imong nadungog o nabati, tinuod na kung imong gisusi ang kasulatan. Unsaon man nimo pagkahibaw kung tinuod ba na o dili ng imong gisulti nga wa man ka magsusis kasulatan, igo karamang magtutok dito sa unahan ug unya maminaw og unsay gisultis inyong mga leader. Unya wa manay mga dokumentary diha, mga documents diha nga nagpatunay nga kanang iyang gisulti tinuod na. Pero ang mga tumuluo sa unang panahon, ilang gisusi ang balaang kasulatan sa pagsuta kung tinuod ba ang gisulti diha kanila. In short, based on the Bible gihapon, ang mga unang mga tumuluo, kining programa nga inyong gipamatian based on the Bible gihapon. Karon, si Ginoong Hesus ba minaliit ba niya kini nga ang kasulatan? Wala.
Kung imong basahon ang Mateo 22:29, nag-ingon si Ginoong Hesus, ug si Jesus mitubag kanila nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Daghan sa mga tao karon nga bisag nagsimba sa Ginoo, bisag nagampo sa Ginoo, bisan og nangalagad sa Ginoo, nangasayop sila kay wa nila masabti kung unsa ka mahinungdanon ang kasulatan diha sa ila nga pagkinabuhi. Ngani kung imong basahon ang Juan 17:17, gipamulong nga nag-ingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Ang balaang kasulatan giila ni siya pulong sa Dios, giila ni siya nga kamaturan. Nanunsaon man nimo pagkahibaw, nga kamaturan ng imong gibarugan nga wa man ka magsusi diha sa kasulatan. Klaro ang gisulti sa balaang kasulatan. Tungod niya na kay ang tao maluwas man pinagi kang Kristo, pero si Kristo nagingon matud pa sa atong Ginoong Hesus nga kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa sa gidaghanon sa inyong mga pangutana nga moabot diri, among gibasi sa Biblia mga pamatuod sa balaang kasulatan mahitungod kang Kristo, kung kinsa og si kinsa si Kristo. Busa among gipahibalo sa inyo ang gipahibalo sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, ang tao makasulod sa gingharian sa langit pinaagi sa gisulti o gipamatuod ni Kristo nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa mahan sa langit. Sumala sa mabasa nimo sa Mateo kapitulo 7 versikulo 21. Ug nga tungod ni ana mga kaigsunan, kung ato nga tan-awon kamo dihang mga naminaw, isipa huna-hunaan ninyo nga usa ka na kadako kaayo nga pribilehiyo nga ang Dios dunag gyoy gitagana nga higayon alang ninyo nga inyong madungog o mabati ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios nagtudlo nato ngadtos kaluwasan. Ikaduhang Timoteo 3:15, ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanato ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Karon sa diha nga nadungog og nabati na nato brother of last uban sa tanang mga naminaw karon, ang pulong si Ginoo ang gisulti sa Hebrehanon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing. Inyo nang nadungog, inyo nang nabati ang pulong sa Dios, ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing. Sa pila na ka mga panahon ug higayon nadungog ninyo nga ang igpapahulay sa Dios ikapitong adlaw Sabado, ayaw ninyo paghahiya inyong kasing-kasing. Wa magingon nga igpapahulay Biyernes, wa magingon nga igpapahulay Domingo, ang gisulti Sabado ikapitong adlaw. Pagkadungog niyo sa pulong sa Dios, dili nato pagpagahion ang atong mga kasing-kasing. Gikan kaniya hadto hangtod karon kung ngano nga ingon ana ra gihapon mo nga bisag nakadungog na mo, nakahibalo na mo nga ang gitudlo sa Dios dinis balaang kasulatan igpapahulay Sabado nganong naa gihapon mos Domingo, kay inyong gipagahi ang inyong nga mga kasing-kasing. Karon kung ato nga tan-awon nadungog na magnabati ninyo ang pulong sa Dios, unsay inyong mahimong desisyon karon? Musupak o musunod? Karon niya, sumala sa sa Santiago 1:21 ug 22. Tanaw Santiago 1:21 ug 22. Nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop, mao ni inyong tandaan, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong. Pulong ang disgutan nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Mga kaigsunan, sapat na ang gihimong giya sa Ginoo alang sa kaluwasan ang iyang pulong nga iyang gituga aron ta matudluan dinis balaang kasulatan. Sumala sa 2 Timoteo 3:16. Busang gisgutan, dawatan niyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Anya tanawa sa 22.
hinuon tumana ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Huna-huna kuno kung unsa ang gidugayon na sa imong pagpaminaw niini nga programa. Ug unya wa gihapon nimo bag-o haos ba ang imong kinabuhi nganong wa ka mausab, wa ka mabag-o kay wa kay tuyo sa pagsunod og pagtuman sa pulong sa Dios nga imong nadungog ug nabati. But remember, nagingon hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ang taong igo lang maminaw, unya dili mo sunod, dili mo tuman, naglimbong na sa iyahang kaugalingon. Nya okay ra ka nga imong uto-utoon ang imong kaugalingon. Nga naman, wa man kay tuyo sa pagsunod sa pulong sa Dios, kay ang imong gisunod, dili pulong sa Dios, kundi pulong sa inyong mga pangulo diha sa simbahan. Nasayod ka man gyud unta, kung unsay gisulti sa Ginoo, gitudlo nga naay pakaon na dili ipakaon hangtod karon gikaon gihapon nimo nang dili ipakaon mo man gitudlo sa Ginoo ta unya karon nganong wa man gihapon ka tungod kay imong gipagahi ang imong kasing-kasing ang gisulti baya dawatan nyo sa gaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas nyo nga kalag unsaon man nato kuno o ninyo pagkaluwas kung inyong gisupak ang kabubuton sa Dios nga si Kristo namulong naman nga sa adlaw unya sa katapusan ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Brother of plus, natural lang gid na. Yes, ang kaluwasan pinagis pagtuo kang Kristo, pinagi kang Kristo, pero based on the Bible kay ang Biblia nagtudlo kini nga ang kaluwasan anaa kang Kristo. So hinumdumi ninyo kana nga ang balaang kasulatan magtudlo og magagiya. Like for example, moadto kag Manila sakay kag barko. Diha sa barko dunay tutulo ka dagko nga tao diha nga importante gyud. Una ang kapitan. Pangalawa ang chief engineer. Na daghang mga engineer diha sa sa makina, pero na ay chief importante gyud na. Og unya ikatulo ang timonel. Tanawa ha, timonel. Pero tanawa kining tutulo kung naa-kumplito na ng tulo iniglarga sa barko di na kalargog-larga kung dili na maklearing sa Coast Guard na ang kapitan, na ang chief engineer, na ang timonel pero dunay duha ka importanteng butang nga pangitaon sa Coast Guard ang mapa ug ang kompas. Kung niining duha may usa nga wa dili gyud makalarga, dili i-cleared sa Coast Guard. Pero matingala ka, ang dagat walay karsada, walay mga street light. Pero ngano man nga ang barko nakaabot didto sa iyang gustong adtuan tungod kay dunay mapa ug kompas. Ayaw kalimot, brother o plus, uban sa tanang mga naminaw, isipag huna-hunaa nga ang balaang kasulatan mao ni ang mapa ug kumpas alang sa atong kaluwasan busa tungod nga na magasusita sa kasulatan adlaw-adlaw bisag 5 minutos o 10 minutos nganong sa imong cellphone lagi mga text diha sa imong cellphone gisusi mo man na di lang gani abdag usa ka oras o 10 minutos mususi ka na pod kung wa ba dihay mga text. Ang balaang kasulatan puno na sa text gikan sa Dios para nimo ug nako. Unya nganong dili man na nimo susihon sa adlaw sa katapusan, brother o plus, uban sa tanang mga naminaw, nganong naay daghang mga taong dili mga luwas, wala na sila mga luwas tungod kay wa sa ilang pagkinabuhi ang mapa ug ang kumpas. Ang mga tumuloo sa unang panahon, buhat 17:11, ginasusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha kanila. Aron ka mahibalog masayon nga kanang imong nadungog o nabati gikasugilon diha nimog tinuod ba na o dili, susiha ang balaang kasulatan. Brother o plus, sa gihapon kini nga programa
based on the Bible ni. Salamat sa imong pagpaminaw, dugay na matud mo pa o gunya sa tanang naminaw amo na nga pasalamatan. Ang gisulti lamang pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagpaghayon ang atong mga kasing-kasing. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby. Okay, daghang salamat, Brother John. So, ato ning tanawon mga higala ang atong screen. Niya si Chel Notario Aragon, nag-send siya og kamot ug pray og heart. Niya pod si Remelito Sigarino, nag-send pod siya og makamot ka nag-pray. Niya sad si Roy L. Laksa, ang simbahan maoy halige og sukaranan sa kamatuoran. Aniya Roy Laksa. Okay, Brother Roy, ako moingon nimo nga susihad bag-ayo ang kasulatan kung kini gipamatuod ba sa Ginoo nga ang simbahan maoy haligis kaluwasan. Kay si Kristo maoy haligis kaluwasan, dili ang simbahan. Kay pagkadagan sa simbahan ron, unya moingon dayon mo ang kanang simbahan gitukod sa 33 AD. Bad padayon ni ang pagsusi sa kasulatan. Ang simbahan maoy haligi og sukaranas kamatuoran niya. Depod pangutana kinsa may nagtukod niya ng inyong simbahan. Oh, kita mo? Ning lutaw na gid lagi daan. Amo na nga aron ka kahibaw unya susiha kung simbahan bagyod mo'y haligi og sukaranan sa kaluwasan. Kanang simbahan gipasabot building na yang pasabot. Mao lagi na lagi wa man ay kuan kay ang simbahan nga iyang paghunahuna lagi kana man laging ilang 33 AD. Si Kristo ning kaya balik sa langit 31 AD unya ang ilang simbahan na tukod 33 AD. Imposible nga pag-abot sa mga duha ka tuig ni nanaog si Kristo balik din sa kalibutan niya, tukuron ka na nga iglesia nga kung imong susihon ang iglesia maunay pugaran, maunay imburnal, maunay puloy-anan sa tanang kadautan ug mga dautan. Siya ng iglesia ba John? Simbahan man lain ng simbahan ug ang iglesia. Yes, simbahan lagi. Mo bitaw na nga simbahan. Mao lagi na inangano nga ingon ana Brother Libin ning lutaw na. Tungod kay wa manggod magsusi sa kasulatan kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila na tan-awa. Ding abot siya hunahuna nga ang simbahan mo sukaranan sa kamatuoran, sa kaluwasan. Kasi nagtukod sa inyong simbahan. Panday. Nagtukod sa among simbahan ang mga kaigsunan, magdagyaw, ang mga panday. Muna nagtukod sa among simbahan kay simbahan gani building. Muna basabot sa pulong nga simbahan. Pero iglesia gani nagpasabot po na og katawhan. Okay niya po si Mrs. Alex Leban, nag-send siya og kamot nga nag-pray og mga heart. Niya po si Erlinda Neri Istaura, brother, daghang mga pundo karon pulos naghimo og simbahan. Siyempre, tao ang nagtukod sa mga simbahan. Alanganin naman og mukana og si Kristo aron magtaod sa haligi. Pero ang among founder mao si Kristo. Mabita na Diyos Kristo, Mateo 22:29 na nga sayop kamo, kay wa mo makasabot sa kasulatan. Anya ni Pastor LP Jacoro, maayong gabi ninyo Brad, og sa tanan nga naminaw, og maayong gabi ipod ninyong tanan, Lin, sa datag og ngadto pod nila ni Mi Rojas og sa iyang asawa. Anya niya po si Evangelist Mike Rivera, malipayong pagpaminaw sa tanan. God bless. Anya niya po si Edwin Otarte, amen. Mga kapaglaom. Okay, thank you kayo. Anya ato ning lilion ang pikas nga screen aton dilikitan og tan-aw alang ni adtong mga nahidugang nagtan-aw sa atong programa karon. Okay, niya si Edward Genereyes ato nakita din niya sad si okay, Rosana Sinambong Ilustrisimo. Ayan niya po si Jojo Cordova, Kiana Faith Etang, niya po si Jaina Clavis. Anya ato ning tanaw ning pikas.
Okay, niya si Alma Mahait. Okay, mo ni ato mga nakita higala na hidugang naglantaw sa ato nga programa karong gabi. Okay, niya si Roy Ilaksa, si Ellen G. White, maoy inyong founder. Aw, so siya daan kung si Ellen G. White bauna 7th day wa pay Mrs. White niya nang panahon na kay after creation diha na ning lutaw. Oh, kaning pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church, Brother Roy, okay mo ni susihon. Kuan pa ni panahon pa ning Adan ang nagbantay sa adlaw Sabado. Pero ang nagbantay sa Domingo, ang founder na si Constantino. Ni sulpot naman na Sulpot ni na. Constantino, di lang kining sulpot ni ulpot pagod. ning buwag na. Kay ang 7th day diha nang daan after creation unya ang first day. Diha na naapod hinoon after creation kana may first day pero wa pay Sunday keeper, first day keeper kay wa pa man si Constantino. Ang pagtulon as Biblia, ang pagtulon as Seventh Adventist, nagsukad na pundar diha sa Biblia. Samtang ang pagtulon ni Roy Laksa, nagsukad lang ng uban diha sa encyclopedia. Ang uban bunga lang sunahon as tao. Ang encyclopedia, ang mga contributor ana ila ra pud ila ra mga pud ba? kauban. Ila ra bang kauban. Self-serving ba? Self-serving man na. Mga inimbintong mga pagtulunan. Sige lang, atol nang iampo si Roy Laksa nga ang Ginoo magagiya kaniya paingon dito sa tinuod ng iglesia. Okay, mo ito tahigala sa pangutana nga giyon sa to paghanay ba John? Ang iya lagi nga kuan pa dili naaraman di ay na sir. Ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ngano man nga based on the Bible man mo, based on Jesus Christ unta. Okay, salamat no. Niya ako ning tagdon di ay diri po sa kong cellphone ay mga nagtan-aw niya sila si Brother John Labitania nag-like /Merlin Bederder. Ingon siya naminaw may karon brad. Niya sad si Elpidia Curo, Judith Pipito Baring Istor, Nikki Sumalinog, mga heart thank you send. Sila si Rex Sinoy, may kabirin mo rin. San Pinag-Heart. Sila si si Engineer Ernie Catayas, uguban pa. Las China Clavis, daghan niya ito nakita mga kagilaan. So, adto ta sa paghatag og dugang tubag. Nga naman ko nung nayon siya nga based on the Bible, based on Jesus Christ tadi ko no kay pagtuo man atong gipasabot nga ang tao maluwas pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. So tinuod ba na pinaagis pagtuo kang Kristo og pinaagis pagtuo kang Kristo og pinaagis sa giingon sa Biblia tungod kay si Kristo nagsulti man mahitungod sa iyang mga pulong. Iyan man ang mga pulong God. Pulong man na sa Diyos. Atong tanawon din niyo. Atong tanawon din sa nakasulat sa Juan 5:39, gayon si Ginosos, ginatun-an ninyo pag-ayo ang kasulatan. Kay nagunahuna kamo sa inyo sa ingon niini nga paagi. Maangko ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kasulatan gayon mao ang nagpangmatuod kanako. So nagingon si Kristo nga ang balaang kasulatan muni nagpamatuod mahitungod kaniya. Mo hinungdan nga ato na sayran giingos kasulatan nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Nagingon man si Kristo, ang kasulatan mo ba yan nagpamatuod mahitungod nako. So mahinungdan nga mukutlo kita sa Biblia. Kaya wa man mo kontras Kristo sa Biblia, ingon man siya mo na nagpamatuon nako ang kasulatan. Neto itong basahon no. Si Kristo nagsulti siya, may tungod sa pulong sa Dios kining Biblia. Dini sa ato makita o mabasa sa Pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 7. Ako ning basahon na, dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Miingon si Jesus. Si Jesus ay miingon. Sa nag-iingon ni Ginosos. Kasi Jesus man atong giingon nga maunay
manluluwas na to, nga maluwas ang tao pinagis pagtuo. Pero sa may giingon ni Sos, ingon sa rin hapit na ako moabot. Bulahan ang mga tao nga nagatuman sa mga gipangingon sa Dios nga nasulat ni ining libroha. O ining libroha, kinibalang kasulatan ba? Si Kristo na ingon ana, hapit na kumabalik, matupag ni Sos. Bulahan ang tao nga nagtuman sa gipangingon ni ining libroha. Buti pasabot Biblia. Munang si Kristo higala nagsulti nga kinahanglan jud ta di ay nga magtuon ta sa Biblia o niya magtuman sa tas giingon diha. Dili kay kutob lang tas pagtuon kundili ang atong gitun-an ato sang tumanon. Kay sa pagbalik ni Kristo kanang gituman nagbulahan ang nagtuon, nagtuman sa giingon ani libro siyang pagbalik. Kanang mga tawhana maunay luwason dalhon ngadto sa iyang ginharian. Mo hinungdan dinhi sa atong programa based on the Bible kay si Kristo nagpasabot nga diha gid ta sa Biblia magtan-aw, magbasa gani sa Panadiyag 22 18-19 na magani pasidan na pasidanan ako ang magbasa ani. Kung magdugang gani kag pagtulon-an dinhi dugangan ang imong sulat og taktakon nimo ang bahin din ang giingon dinhi at wa po kay bahin sa langit taktakon po ka dito nagpasabot nga unsay nakasulat sa Biblia mao nay atong tumanon mga higala. O niya nag-ingon pa gyud si San Pablo o sanis nagsulti nga maluwas ang tao pinaagi kang Kristo o pamatuod niya kay munit tubag gani niya sa buhat 16:30-31 niadtong magbalantay sa pusuhan sa pangutan nag-unsay akong buhaton aron maluwas ako. Ang tubag ni San Pablo, tumuo kag kaginusos aron maluwas ka laki pang imong panimalay. O niya dayon ni Ingon Pablo sa kanang Timoteo 3:6 ang tibuok kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Linamdagan sa Dios ang nagsulat sa Biblia og mapuslanon kini sa pagtudlos kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway og sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangkapan. Amo na siya diya. Aron ang nag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong mga buhat. Munay hinungdan higala nga ang atong gipagni nga based on the Bible gid ta. Kay gusto ni Kristo nga atong tumanon based on the Bible, dili kay kanang wa Dios Biblia. Dili kay kanang mga tradisyon, kanang mga pagtulunan hinimos tao. Kay gisaway mga ni Kristo sa Marcos 7, versikulo 7, ingon si Kristo, kawang lang inyong pagsimba kanako. Siya nagsulti ana, nagpasabot pagsimba nato kang Kristo. Kawang lang inyong pagsimba kanako. Kay inyong gitudlo, ingon nga balaod sa Dios, ang mga sugo nga hisinuwat lamang sa tao. Delikado na kayo. So nagpasabot nga si Kristo nagtudlo, ang atong tumanon, ang atong itudlo, ang atong tumanon, mga pagtulunan nga gikan sa Ginoo. Diya sa Biblia babasa, dili kay mga pagtulunan nga inimbento sa tao sama sa pagtulunan ni Brother Laksa. Wa naman tayo panahon mga higala, sa di pa hingpit na puso na itong tulumanon, niya ang atong theme song. Okay mga higala, mag-ampo kita, dalampanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit.